ug kalipay. Ug tungod sa sala, ang kalibutan ug ang mga nagapuyo niini sa hilabihan na daot. Kini atong makita sa kinaiyahan, kahimtang sa pamilya ug maingon man sa moral ug espiritual nga kahimtang sa katawhan. Ang Dios ba nagabaliwala niini? Wala ba siya maluoy sa atong kahimtang? Ang Dios naluoy kanato igsuon bisan sa pagpangguba sa kaaway tungod sa gugma ug sa kaluoy sa Dios. Siya mipatindog og mga taong reformador sa matag panahon. Ug ania karon ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa pagpahiuli sa mga patukuranan ug kalagdaan sa Dios. Kini ang tingog sa reformasyon, programa na magahatag sa maayong balita sa kaluwasan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. At niya ang inyong alagad. Higalag igsuon, kumusta? Mayong gabi inausab kaninyong tanan. Labi na gyud sa atong mga suking tigpaminaw sa radio, ingon man sa atong taga-subaybay sa FB Live dinhi sa PSUC Media Department. Kinigihapon ang inyong higala, Brother Ramil Escalera, inyo ikauban sa atong programa nining kagabhion sa tingog sa reformasyon. Sa tanan nga nagapaminaw, asa ka man nga dapit dinhi sa Davao Region, o bago lang mga kaigsuonan, madungog usab ta o madungog na usab kita sa Bukidnon, no? Sa province of Bukidnon, pinaagi sa station na baguhay lamang nga na-open. So sa XFM Bukidnon mga kaigsuonan, mayong gabi, usbon ko kaninyong tanan, happy listening. And alang sa atong panag-uban sa mga nagapaminaw sa radio, pwede mo padala sa inyong mga komento, mga pangutana, o unsa man ang inyong concern, mga higala, mga igsuon. Pinaagi sa atong access dinhi sa atong programa, no? Atong ihatag kaninyo ang atong access, ang atong text line, ang atong number sa 0905-893-5385. 0905-893-5385. Sa mga nagasunod sa Facebook, pwede usab mo comment diha sa ubos nga bahin. Now, sa di pa ta moadto sa unahan, dalaygon ang Dios niining taknaas kagabhion sa kahigayunan nga kita magkauban na usab, higala, igsuon, mga suking tigpaminaw dinhi sa XFM radio stations, FM stations nga nakabaton ta niini nga kahigayunan nga bisan sa atong kabisi, unsa man ang atong mga gikabisihan ining tibok nga adlaw, dunay pipila ka mga minutos ngadto sa usa ka oras nga kita mamalandong sa buhi nga pulong sa Dios. Mga higalag, mga igsuon, ang Ginoo, no, moy una natong pasalamatan ni ining tanan. Ikaduha, mga higala, ang atong sponsor, no, labi na gyud ang pamilya sa kining Yes to Health nga gipanag-iya kinumala ni Doc Remilito Oy, kauban sa iyahang family. And then sa nagadumala usab sa mga station sa XFM, sa General Manager si Edwin Garing, labi na gyud usab sa mga technicians. Happy evening kaninyong tanan, no? God bless. Ang Ginoo magapanalangin, magahatag sa iyahang grasya kanunay, no, nganha kaninyo. Okay, so ang atong programa, mga igsuon, balikon ko atong hiusahan kini pinaagi sa inyohang mga text messages nga dunay mga pangutana, dunay mga dugang nga mga ideas or mga ingno nato additional nga mga pagtulunan nga inyong ikapahat dinhi
pinaagi sa inyohang pag-text sa atong open karon nga linya. Atong access balikon ko ang 0905-893-5385. 0905-893-5385 mga kaigsuonan. Now, sa di pa mo adto sa unahan, sa di pa mo hatag sa uban natong ipahibalo, ihatag nga mga information alang kaninyo ining taknas kagabhion. Una atong ipaabot ang mga pagpasalamat o pagdaig, pangalyupo, pagampo. Himo na to mga kaigsuonan. Amahan amo na akas mga langit nining taknaa, among gibalik kanimo ang pagpasalamat sa tanan nga kaayuhan, grasya, kaluoy, gugma nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Among gipangayo amahan ang imuhang tabang niining higayuna nga diin kining mao nga programa makahatag og dugang kadasig sa mga nagapaminaw o nagatan-aw nga mahimong panalangin kini alang sa matag usa kanamo. Hinaot nga ang imong balang espiritu mo'y makig-uban kanamo pinaagi sa imong mga pulong nga kini maghatag kanamo og giya nga kami makapangalagad kanimo diha sa insakto nga dalan. Nagay kami sa kaalam din magamit namo niining higayuna sa among pagtuon sa imong mga pulong. Panalangini ang tanan nga nagapaminaw karon o pasayloa usab kami sa among mga kasalanan kini among giampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay mga higalag, mga kaigsuonan, balikon ko niya kita sa atong tulumanon, inyong tulumanon sa tingog sa reformasyon nga inyong madungog sa radio o masundan sa atong Facebook live mga higalag o mga igsuon. Kung asa ka man dinhi sa Davao Region, pwede ikaw maminaw sa XFM Mati 88.5, XFM Tagum 100.7, o XFM 97.9 Davao City. And then, ang XFM Bukidnon, no? XFM Bukidnon, ang 101.7 sa mga nagapaminaw karon no sa asaman nga bahin sa Davao Region. Doon na kita na hook up o dunay hook up usab nato nga program sa Bukidnon Station sa XFM 107.9 mga higala. Now, sa di pa ta moadto sa atong pagtuon alang dahil sa mga nagapaminaw karon, ang atong isgutan mga kaigsuonan kabahin sa afflictions and trials. Kining mga kasakitan, unsa man nga mga kagul-anan sa atong kinabuhi o mga pagsulay. No? Atong ning isgutan mga kaigsuonan kay matagusan nato nini makarelate gyud ta. Ilabi na kung kita nangalagad sa Dios. Now, sa di pa nato na isgutan, padayon kitang nag-imbita kaninyo mga suking tigpaminaw nga kung kamo dunay interest nga makig-uban sa atong mga kaigsuonan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, doon na kita yung mga fellowship meetings mga igsuon. Doon na kita yung mga monthly fellowships, doon na po kita yung mga yearly gatherings. O nga kung ikahatag ka ninyo nga agni, kung naamo dinhi sa Davao Oriental, Davao de Oro o Davao del Norte, every first Sabbath of the month, dunay fellowship meetings mga kaigsuonan. Dunay mga special programs nga ginahimo din ha. O usa diha nga highlight nato no. Kung doon na mo'y mga kaning problema sa labi na physical problems naan din atong ikauban ang mga kaigsuonan usab nato nga mamahimong instrumento nga makatabang diha kaninyo. Then dinhi usab sa Davao City, kung ikaw taga Davao karon nga nagapaminaw, ang fellowship mahitabo every fourth Sabbath of the month.
no? Every fourth Sabbath of the month kinatibuk-an sa Davao gikan sa Marilog ngadto sa Pakibato nganhi sa may Turil asa man nga dapit sa Davao mag-uban dinha every fourth Sabbath of the month o dinhi pud sa Davao del Sur mga kaigsunan sa Davao mga kaigsuonan. Then sa South and North Cotabato, every month po ng South mga igsuon. So, kami nag-aimbitar kaninyo sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement. Pwede kita nga magkauban yan ng panahon na mga igsuon sa atong pagdaig sa Ginoo. Okay, dinhita mga igsuon sa atong pagtuon. Apan sa dili pa, ang atong text line alang sa inyohang tampo sab, mga pangutana, unsa inyohang mga ikapadangat dinhi sa atong tulumanon, programa karon kagabhion. Ang atong text line 0905-893-5385. 0905-893-5385. Andama inyohang Biblia, papel ug ballpen alang sa atong pagtuon ining kagabhion. Ang atong isgutan about afflictions and trials, mga higala o mga igsoon. So, gikiyon ko na kita makarelate na ini. Kabahin kini sa atong pagpangalagan sa Dios, atong susihon, atong tun-an, ug unsay katuyuan ni ini. Ug unsa pod ang kahimuan ni ini sa atong pagpangalagan sa Dios. Unang-una mga igsoon, unsay balaod o hinungdan og epekto nga ang kining gilalang sa Dios mga kaigsuonan nagasunod ni ini. No? But pasabot mga kaigsuonan, unsa may kindi bang hanay sa Dios, plano sa Dios, katuyuan sa Dios sa kining hinungdan, cause and effect mga igsoon. No? Sa tanan, lakip na ta, gikan sa mga mananap, o sa unsa man nga bisan pagani sa environment nato mga kaigsuonan, kung maghisgot og cause and effect unsa may balaod ni ana mga igsoon. Gisaysay kini sa Galacia 6 bersikulo 7. Nga matud pa kay bisan unsay igapugas sa tao mauusab kana ang iyahang pagaanihon. So sa cause and effect mga kaigsuonan, kung ang hinungdan, no, ang hinungdan dili maayo, ang resulta usab niini makaigsunan dili pod ikaayo nganhi kanato. So mao na siya balaod biblically mga igsoon. Kung unsay atong gipugas, nagpugas tag dili minaayo nga mga buhat, expected o atong dahumon mga kaigsunan nga moani usab tag dili minaayo. Kung nagpugas usab tag maayo, mao usab na mo epekto o ang resulta usab ana maayo mga igsoon. Now, ang kana nga balaod mga igsoon, kana nga prinsipyo nga maoy gisundan gikan sa tawhanon nga mga linalang, gikan sa mga kamananapan, gikan sa atong kalibutan mismo nga gipuy-an, no? Kabahin usab ni ana mga igsoon ang moral o kini gitawag og kinaiya sa tao, no? Nganuman unsay giingon sa sunod nga bersikulo sa Galacia 6 bersikulo 8, kay ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod, gikan sa unod magaani siyag pagkadunot, apan ang magapugas alang sa espiritu, gikan sa espiritu magaani siyag kinabuhing dayon. So, sa moral aspect sa tao mga igsoon, sa kinaiya sa tao, in spiritual sense mga igsoon, mauusab. No? Kung nagpugas ta nga pinaagi sa atong unod-non nga mga buluhaton or pagbuhat, no? Diha nagkinabuhi ta sa unod-non nga mga buhat mga kaigsuonan, ato naman ning isayran unsa ning unod-non nga mga buhat. Lust of the eyes, lust of the flesh, pride of life. Mao ni makigsunan ang unod-non nga pagkinabuhi. Kung dinhi ta nagkinabuhi lamang mga igsuon, matud pa magaani kita og pagkadunot.
Apan, kung kita nagapugas alang sa Espiritu, nabuhi ta makigsuunan sa unod nun o sa unod. Pero, dili na to pasibayaan ang atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Muna nga, kinahanglan magpugas usab kita alang sa Espiritu. But pasabot, maningkamo ta alang sa atong material nga mga panginahanglan, gikinahanglan sa atong lawas, dili usab ta magbaliwala mga kaigsuunan, dili ta nato nga wala tay pakabana sa pagpugas o pagbuhat alang sa atong espirituhanon nga espiritu. Nganuman, kay pinaagi niini magaani kita og kinabuhing dayon. Subot pasabot mga igala, mga igsuon, mas labaw pa ang atong himuon nga pagpaningkamot unta nganuman kinabuhing dayon ang anihon niini. No? So in relation sa atong topiko, afflictions and trials mga igsuon. Kung sumala sa atong gitun-an nga kung unsay hinungdan kung ang atong pagginawi unod nun walay espirituhanon moagi or moani tagkadunot. So kinahanglan ang espirituhanon usab nga pag kinabuhi aron kita makabaton ni anang maayong resulta kinabuhing dayon. Now, sa Dios mga igsoon, kung kita wala wala ta mga lagad kaniya, dunay mga panahon nga kita sakiton sa Ginoo. No, nganong gisakit ta tungod kay niani na ta sa atong gipugas. No? So, ang kalipay nga ato pong dawaton gikan sa Dios usa pug kana sa pag-ani mga igsuon sa atong gipugas nga maayo. Apan kung dunay dautan nga gipugas ang tao, dunay panahon nga siya sakiton sa Dios. Tagaan siya paghukom sa Dios pinaagis mga kasakitan. Pero dili pa naulahi ang tanan. No? Dili pa ulahi ang tanan. Nang ang Jeremias 30 bersikulo 15 mga igsoon naghatag og kining pahimangno kanato. Matud pa dinhi, nganong nagtiyabaw ka tungod sa imong kagul-anan. Ang imong kasakit dili na mamaayo tungod sa pagkadako sa imong kasalanan. Tungod kay ang imong mga sala ming daghan mao nga gibuhat ko kining mga butanga kanimo. Tanawa mga igsuon ang maong bersikulo nagapahayag kanato nga sa panahon nga kita naa sa kalisod, naa sa kasakit, naa sa kagul-anan, atong examinon or atong sutaon ang atong kaugalingon. Nganuman, dunay panahon nga mahidangat kini sa atong kinabuhi tungod sa atong gipugas. No, tungod sa atong napugas mga kaigsuonan nga kasalanan. Kay matud pa diha sa maong bersikulo, tungod kay ang imong mga sala, no, ning daghan mao nga gibuhat ko kining mga butanga kanimo. So, dunay hinungdan ngano nga makasinati tag mga kasakitan sa atong kinabuhi. Ug usan ni ana kun ato na siyang sustaon sa atong kagalingon, diha nato mapamalando nga dunay hinungdan nga naghatag ni ana nga mao nga resulta. Ug usan ni ana ang kasalanan mga igsoon. Now, may rason ba ang makasasala sa pagreklamo kung ang Diyos nagtugot ni ini nga moabot kaniya ang kasakitan o paghukom sa Diyos? No? Doon na ba'y rason ang tao? Doon na ba'y hindi bang tagaan ba si Diyos o excuse ang tao mga kaigsunan? Nga makahimo siya sa pagpangrason? Unsay giingon sa Lamentaciones 3:39-40 nagingon. Ngano man nga nagamahay ang usa ka buhi nga tawo, ang usa ka tawo tungod sa silot sa iyahang mga sala. So sihon ta og sulayan ta ang atong mga dalan
ug mamali kita ngadto kang Jehovah. So, in times of afflictions, mga igsoon, dili nato kamahayan ang Dios. Nganuman, doon na gyud di siya hinungdan. Doon na di siya hinungdan. Ang hinungdan tungod kay kita nakahimo og kalapasan at tubangan sa Dios. Sa next nga hisgutan nato about pagsulay, doon na po'y kalainan. No? Kay bisan si Job mga igsoon nga mataro nga tao, niabot ang kasakitan kadto tungod kay pagsulay kaniya. No? Pagsulay kaniya. Pero dinhi mga igsoon, kini nga kasakitan nga moabot sa tao kanatong tanan, mao kini ang resulta sa atong gipugas nga mga kasaypanan, mga kadaotan. So sa atong pagpamalandong, kinahanglan atong masuta kanang mao nga mga hinungdan. Kay matod pa dinhi, susihon og sulayan ta ang atong mga dalan og mamali kita ngadto kang Jehovah. Bot pasabot kung makaamgo na kita nga ngano di ay nga niabot ni kanako tungod sa akong mga kamalian nga nahimo, mamalik ta atong usbon ang atong dalan, balik ta ngadto sa Dios. Unsay gisulti mga kaigsunan o unsang pagsugid ang gihimo ni salmista bahin sa pagkamatarong sa paghukom sa Dios. Atod pa ni Haring David mga kaigsunan, Salmo 119 versikulo 75, nahibalo ako o Jehovah nga ang imong paghukom matarong man o ang imong pagkamatinumanon o nga sa imong pagkamatinumanon gisakit mo ako. So nasinatian ni Haring David mga kaigsunan, mga higala, nga gisakit siya sa Ginoo. Ang iyahang reaksyon, ang iyahang naamguhan, matod pa niya, ang imong paghukom matarong man. Tungod kay dunay hinungdan katong tanan. Nasinatian niya ang kasakitan, nasinatian niya ang paghukom sa Dios tungod sa iyang nahimo nga mga kalapasan. Mausab di ang mahitabo usahay sa atong kinabuhi, mga igsuon. Dili gyud nato ingno nato nga walay katumanan ang gisultis Biblia nga kung unsay gipugas sa katawo iya kining pagaanihon. So si David na realize niya nga doon na siya napugas nga dautan mo nang nakasinati siya mga kasakitan. Pero unsay ang giingon mga kaigsunan? Matarong ang imuhang paghukom o Dios. Sa dihang iyang naamguhan ang tanan mga kaigsunan, naghatag kini niya og maayong resulta. Now, sa dugang pa, unsa may ebidensya, tali sa paghukom sa Dios o sa dili pagkamatinumanon sa tao, unsa may relasyon ani? Nagingon ang Isra 9 versikulo 13 mga kaigsunan. Isra 9 versikulo 13, og sa tapos ni anang tanan nga nang hitabo kanamo tungod sa among mga daotang buhat ug tungod sa among dakong sala, sanglit nga ang among Dios nagasilot kanamo sa jutay ra kay sa angay sa among kasalanan og naghatag kanamo sa maong usa ka salin. So unsay relasyon mga igsoon tali sa paghukom sa Dios ug sa dili pagkamatinumanon sa tao? Kung ato lang balansihon mga kaigsuonan, matod pa na balansi sa Isra nga ang silot sa Dios jutay ra kaysa kasalanan nga nahimo sa tao. No? Muna nga dili nato kini bang ikaluya kung doon na may mahitabo nga mga kasakitan sa atong kinabuhi. Atong hunaw-naon kung unsa kadako ang gugma sa Dios nga inay sa atong daghang mga kasalanan, no, wala ta niya siluti sa unsa man nga silot mga kaigsuonan.
nga angay unta nato. No? So doon na pa'y gugma gihapon ang Diyos. Doon na'y gugma gihapon ang Diyos. Ngani, ang Diyos makaigsunan, sumala sa Deuteronomy 8, versikulo 5, sa unsa gitandi sa Diyos ang iyang mga paghukom, nag-ingon ang maong bersikulo, og palandunga sa imong kasing-kasing, nga ingon sa tao nga magakastigo sa iyang anak nga lalaki, mausab si Jehovah nga imong Diyos magakastigo kanimo. So kini di ang paghukom or silot sa Diyos pinagi sa mga kasakitan, mga higala, mga igsuon. Sama gi hulagway kini, gitandi kini sa usa ka amahan nga nagkastigo sa iyang anak aron kini maka hinuklog, makaamgo sa iyahang daotan nga pag kinabuhi. So ingon na usahay ang kaning hinungdan ngano nga ang tao makasinati og mga kasakitan. Kita mga kaigsuonan. Kung sa hinungdan tungod sa atong nahimo nga mga kalapasan. Si Kristo nagbadlong, nagkastigo kanato, pinaagi sa mga kasakitan, afflictions aron kita makaamgo. Og dili mo padayon ni anang mga salawayon nga buhat atubangan sa Dios. No? So luyo sa kalisdanan mga igsuon, kung ato lang kanang dawaton, no? Dawaton nato kung kini man kasakitan or paghukom sa Dios tungod kay nakahimo ako sa mga buhat nga angay usab ni ini nga kalisdanan o pagantos, nan atong mahimo makigsunan ang pagbag-o sa atong kinabuhi. Now, giunsa sa usa ka o gikan sa unsa ang gitinguha sa Ginoo pinaagi sa kasakit. Or kasakit sa pagluwas kanato or kasakit mga igsoon. Kalisdanan. Ingon ang 1 Corinto 11 versikulo 32. Ang tinguha sa Dios mao kini mga igsoon. Nga nakaangkon ta og kasakitan, nakaangkon ta og afflictions, mga kagulanan, unsa man nga klase nga negatibo sa atong kinabuhi. Pero dunay tinguha diay ang Dios. Ang bersikulo nag-ingon, hinuon sa diha nga mahukman kita sa Ginoo, kini mao lamay pagpanton kanato aron kita dili paghukman sa silot kauban sa kalibutan. So mao din ni makigsunan ang pahinumdom sa Ginoo. Mao kini ang iyang pamaagi nga aron kita dili gyud mahintumpawak ngadto sa kalaglagan kauban niini nga kalibutan. So higala igsuon ikaw nga nagapaminaw karon, matag usa kanato duna kitay mga kasinatian nga sama sa ingon ani nga sama sa ingon ani nga kahimtang. Sinatian nato ang kasakitan kung atong pamalandungan kana mga igsuon basin no, kung dunay buot ang Dios nga atong pagabiyaan, atong pagausbon sa atong kinabuhi. Basin og ang Dios nahibalo nga kita nahibalo na kung unsay maayo og daotan apan tungod sa atong giuna nato atong panginahanglan buhat sa unod mga kaigsuonan, kining pride of life, lust of the flesh, lust of the eyes, dinhig yun nagagikan mga igsuon ang kining unod-non nga mga pagbuhat nan panahon na kana nga ato kanang usbon. Panahon nga kita magreporma mga igsuon. Kaya nga naman, tuyo kana sa Dios nga kita gisakit aron nga kita dili mahitumpawak ngadto sa paghukom nga silot sa Dios niini nga kalibutan mga higala o mga igsuon. So, unsay makaayong epekto, no? Kung kita man nakasinati og mga kasakitan, kapaitan sa atong kinabuhi. Doon na ba ni maayong epekto mga igsuon? Doon na. Ingon ang Salmo 119, versikulo 67, sa wala pa ako pagsakita, nahisalaang ako. Apan karon nagabantay ako sa imong
mga pulong. So unsay maayong epekto mga igsoon kung atong pamalandungan, dawaton ang kasakitan sa Dios nga kini pagbadlong niya, maka pabalik kini sa atong paglakaw diha sa insakto nga dalan. Kay kaniadto sa atong pagbuhat sa mga paglapas, kita na isalaag. Apan kung kita badlungon na sa Dios, paamguhon ta mga igsuon, mga higala, kinahanglan ka kita mulakaw usab sa insakto na usab nga dalan. Magbag-o ta sa atong kaugalingon, no? Pagkanindot kaayo sa kasakitan di ay mga igsuon. No, dili day ang kasakitan mao'y makapahimulag nato og samot gikan sa Dios. No? Siguro dunay naminaw kanato karon nga nakasinati og mga kapaitan sa kinabuhi, mo hinungdan nga diin napahilayo sa Ginoo. Dili day kana maoy katarungan o hinungdan nga kita mapahilayo sa Dios. Tuyo day kato sa Ginoo mga igsuon, mga higala, aron kita makaamgo nga kinahanglan alagad o magakinabuhi kita nga uyon kung unsa ang kabubuton sa Dios. Duna pa day tsansa ang Dios nga gihatag nganhi kanato. Luyo ni anang judgment pinaagi sa mga kalisdanan, kasakitan nga niabot sa atong kinabuhi. Unay mga paghukom sa Dios mga igsuon nga duna pa tay paglaom. Ang problema kung ang paghukom nga atong masinatian mao na kanang paghukom nga moabot sa tanang tao sa kaulahiang mga adlaw. Mao na pinakalisod mga igsoon. Kaya wala na gyud paglaom pa. Alang sa inyong dugang nga mga komentaryo, dugang pangutana, ang atong text line sa mga nagapaminaw karon sa radio 0905-893-5385. 0905-893-5385. O sa mga nagatanaw, nagasunod ka nato sa Facebook, just comment mga kaigsunan sa ubos nga bahin, atong tagaag pagtagad ang inyohang mga mensahe, mga higala o mga igsoon. Okay, sa pagpadayon mga igsoon din hinata sa katuyuan sa pagsulay. Kaganiha gisgutan nato ang pagsulay mga afflictions nga kasakitan. Susama usab. Dinhi usab ta sa pagsulay. Kay ang pagsulay mga igsuon susama usab. Dunay kagulanan, kasakitan, dunay mga panghitabo sa kinabuhi nga hatag sa tao og hindi bang masakripisyohon nga pagkinabuhi, lisod nga pagkinabuhi mga igsoon. Usahay tagaan-tag balatian, tagaan-tag problema, dunay mga panghitabo nga kung atong lantawon usa kini kasakit sa kinabuhi sa tao. Pero mga kaigsuonan, timan-an nato basin og kini pagsulay lamang. Nganuman dunay gisulti si Apostol Pedro mga igsuon sa 1 Pedro 4 mga bersikulo 12 ug 13 nga mga hinigugma dili kamo mahibulong sa pagsulay nga ingon sa kalayo taliwala diha kaninyo nga mahatabo aron sa pagsulay kaninyo ingon nga daw butang nga katingalahan ang manghitabo kaninyo. So dili nato ikatingala ngano di nato ikahibulong ngano kay kanang mga pagsulay mga kaigsunan moabot gayud na sa atong kinabuhi aron kita pagasulayan. Bersikulo 13, apan sanglit kamo mga umalambit sa pag-antos ni Kristo, managkalipay kamo aron sa pagpadayag sa iyang himaya, managkalipay usab kamo sa dako gayud nga kalipay. So bisan di ay og matinumanon ta sa Dios mga igsuon, di gyapon ta makalikay sa kasakitan. Di gyapon ta makalikay sa mga kapaitan. Pero dili na to una-unaon nga kana bunga tungod sa daotan natong binuhatan. Kay basi makaingon ta nga, ako nangalagad sa Ginoo pero doon na may kasakitan na hitabo, basig di ni mao ang akong gihimo. Pero doon na day mga panahon mga igsuon nga bisan kita nangalagad sa Dios sa matinuoron gayud, sama kang Hob, gisakit siya aron siya pagasulayan sa Dios. No?
Kay kung kita magmalampuso ni ini, inigabot unya sa atong Ginoong Hesukristo, kita umalambit usab sa iyahang kalipay mga igsoon. Naong pangutana mga igsoon, unsa man ka importante ang pagsulay sa atong pagtuo. No? Biya na ta atong unsa gipugas mo'y anihon. Kini mga kaigsuonan nangalagad sa Ginoo pero ni ani og kasakitan nganuman gisulayan lamang diay sa Dios. So unsa man ka importante ang pagsulay sa atong pagtuo. Sa di pa mamutubag kung doon na mo'y katubag sa atong mga listeners, ang 1 Pedro 1 versikulo 7 nag-ingon, nga sa pagsulay sa inyong pagtuo, nga labi pa kahamili kay sa bulawan nga nagakawala. Bisan kini pagasulayan, pinagi sa kalayo, makaplagan ngadto sa pagdaig og himaya og kadungganan sa pagpadayag ni Hesukristo. So pagkanindot day mga igsoon. No? Labi pang hamili kay sa bulawan nga nagakawala. Kining pagsulay sa atong pagtuo kung atong madaog mga igsoon. Nga naman, kung ang bulawan ulayon sa kalayo mo sinaw pag-ayo, ang pagtuo pod sa usa ka tinuod nga Kristohanon, unsa man, mas hamili pa kaysa bulawan mga kaigsuonan, gisgutan. So mao kini ang katuyuan di ay sa Ginoo ngano nga ang iyang katawhan bisan pa man sila magkinabuhi nga matinumanon ato bangan sa Dios, makasinati sa gihapon sa mga kalisdanan. Kay kini kabahin sa atong pag-alagad sa Dios. Ngani sumala pa ni Apostol Pablo mga higalag mga igsoon, matud pa niya bisan pa sa mga kalisdanan magahimaya gihapon ta sa Ginoo. No? Bisan pa ang kalisdanan moabot kanato atong pasalamatan. Kung kita matindanon sa Dios. Pero kung doon na tayo mga paglapas nga gihimo, kinahanglan makaamgo ta nga gibadlom tas Ginoo ug pasalamatan gihapon nato ang Dios ni anak. Nagingon ang Roma 5, 3 ngadto sa 5, ug dili lamang ingon niini kun dili nga nagahimaya usab kita sa atong mga kagul-anan. Sa nahibaluan ta nga ang kagul-anan nagabunga og kalig-on. So, muna mga igsoon, ang kasakitan, kagul-anan, nga atong nahiaguman, nga kabahin sa pagsulay sa atong pagtuo, kung ato ka nang madaog, maghatag ka na natong kalig-on sa atong pagpangalagan. Apan kung gamay lamang nga mga pagsulay, mga kaigsuonan, di na ta mo padayon, o diya na lamang takutob sa atong pagpaningkamot, no? Dili yun ta malig-on ni anak. Unya, versikulo 4. Og ang kalig-on nagabunga og pagkasinulayan. Og ang pagkasinulayan nagabunga og paglaom. So mamahimo kang sinulayan kung ikaw nakadaog sa pagsulay. Pinagi niini nakabaton or makabaton kitag paglaom. Og ang paglaom dili makapakaulaw kay ang gugma sa Dios ginabubo sa atong kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato mga igsoon. So di ba dindot mga igsoon nga atong nahibaluan nga kini dayang kasakitan sa atong kinabuhi dili maoy hinungdan nga kita mawad-ag paglaom. Ang uban mga igsoon kung moabot na gyud ang grabe nga kasakitan, no? Kana bang daw dili na nila madaog makauna-una na dayon og hunos sa kinabuhi. Pero dili di ay mga igsoon. Samtang buhi pa ta ning kalibutana, luyo ni anang mga kasakitan, dunay paglaom nga igahatag ang Dios. Kung ato lamang kana nga dawaton nga kana usa ka pagkastigo or usa ka pagsulay gikan sa Ginoo. Pagkanindot mga kaigsuonan sa maong mga kining inspirasyon ba gikan sa pulong sa Dios. Kay kitang tanan makasinati gyud og mga kalisdanan. Okay, sa mga nagapaminaw karon ang atong text line, balikon ko alang sa inyohang mga suggestions, inyong mga pangutana aron sa atong panag-uban dinhi. 0905 893 5385 0905 893 5385.
Doon ay text nga atong tagaag pagtagad sa di pa ta moadto sa unahan. Kana si Ellen G. White, Muhammad Smith o sa Mormons, Buddha, Ocleo, etc. Mga propeta ni sila nga mga mini, Matthew 24 verse 11 nga motungha sa end of time. Okay? So salamat po igsoon, imo hapon ni nga kining una-huna. So watay mahimo po, no? So salamat sa imuhang pagpaminaw, salamat sa imong mga text messages usab nga ginapahat dinhi. Pero di nato ni matagaag pagtagad karon kay nindot ang atong topiko. Maghatag ka nato kadasig, no? Maghatag ka nato og dugang paglaom layo sa mga kalisdanan. Ipadayon nato mga igsoon. Matud pa sa kining 2 Timoteo 3 versikulo 12, unsa kadaghan ang moagi sa mga paglutos? Tanan ba? Kitabang tanan? Matag-usa ba kanato? Makaagi gyud og paglutos, makaagi bag mga pagsulay, kalisdanan sa atong kinabuhi. Ang giingon sa 2 Timoteo 3 versikulo 12 mga igsoon, mga higala, ang tanan nga mga mahagugma magkinabuhi sa pagka-Diyos nun, diya kang Kristo Jesus magaantos sa paglutos. So, kita bang tanan? Dili siguro kitang tanan mga igsoon. Ngano man kadto lamang mahagugma sa pagkinabuhi nga Diyos nun, diya kang Kristo Jesus unsa magaantos sa paglutos. So basin og wala pa ta kasinati niini mga igsoon. No, kung nakasinati man ta, pasalamat ta sa Ginoo ni ana. Kung wala pa man ta kasinati, mangandam ta mga igsoon. Ngano man, kitang tanan di ay nga adunay gugma sa pagkinabuhi nga Dios nun. Diya kang Kristo magaantos usab kita og paglutos. No, take note mga kaigsuonan. No? Musugot tag sa dili. Doon na yung mga panahon nga kita makasinati og kalisdanan. Kalisdanan diya sa atong pamilya, diya sa atong mga kasilinganan, diya sa atong iglesia, kabahin na sa mga pag-antos nga masinatian sa mga tao nga magkinabuhi nga Dios nun. Doon ay panahon nga naghimo kag maayo pero isipon nga daotan sa uban. We cannot please anybody, everybody. No, bisag unsaon na to pag maayo mga kaigsunan, do na gihapoy dili malipay nga ni kanato. Kabahin kana sa mga alantuson, mga paglutos nga atong masinatian diha kang Kristo pinagi sa pagkinabuhi nga Dios no. No? So ikaw karon higala nga naminaw nining kagabion, no? Atong daygon ang Dios. Ngano man luyo sa atong pagkamalinapason sa miagi nato nga mga pagkinabuhi, ang kasakitan, ang mga pagsilot nga gihimo sa Dios, ang tumong ni ana ang kabag-uhan sa atong kinabuhi. Mao nga kini atong programa giuluhan kini og tingog sa reformasyon. Kitang tanan naginahanglan og pagreforma hangtod nga makab-ot natong kahingpitan. Pagkab-ot sa kinaiya sa atong Ginoong Jesucristo. No? So, balikon ta mga igsoon. Kitang tanan nga mga naningkamot nga magkinabuhi diha kang Kristo sa Dios nun nga pagkinabuhi, mangandam ta kay kung wala pa nato nasinati o nasinatian ang pag-antos, mga paglutos nga kabahin sa pagsulay sa atong pagtuo, mahiagom gyud ta ni ana mga igsoon. No? Mahiagom ta ni ana. Dunay pag-ampo ang atong Ginoong Jesucristo alang sa malabot nga mga pagsulay kaniadto sa iyang katawhan ug labi na giron karon sa katapusang mga adlaw. Unsa may pag-ampo ni Ginoong Hesus mga igsoon? Nagingon ang balaan kasulatan ug miingon ang Ginoo, Simon, Simon, ania karon si Satanas nangamuyo sa iyang
nga iyang mabatunan kamo aron iyang pagaalig-igon kamo ingon nga trigo. Apan ako nangamuyo tungod kanimo aron dili magmahuyang ang imong pagtuo ug ikaw kon mahibalik na buhata ang paglig-on sa imong mga igsoon. So unsa day ang pag-ampo mga igsoon sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo nga sa panahon nga ang kaaway motintal, mosulay, maghatag natog mga kalisod aron lang yun nga masulayan ang atong pagtuo, ang pag-ampo sa atong Ginoo sama sa iyahang pag-ampo ngadto kang hub o sa iyahang mga tinun-an nga bisan sa mga kalisdanan, mga paglutos sila nagmalahutayon bisan pa man sa katapusan nga bahin sa ilang kinabuhi ang kalisdanan wala nagapahuyang sa ilang pagtuo. Pag-ampo sa atong Ginoong Hesukristo dili magmahuyang ang inyong pagtuo. No? Ang pagtuo mga kaigsuonan labi na sa atong panahon karon kinahanglan ato gyud ning paligunon. Ato gyud ning paligunon aron nga kung moabot na kanang panahona lutos, kalisod, krisis sa atong pagpangalagad dili kita mahimulag ngadto sa Dios. Pagkanindot mga igsuon sa kining pamaagis Ginoo aron kita makaandam mga higala o mga igsuon. Now, dugang pa unsa man ang maanindot nga saad ni adtong makadaog sa pagsulay niining kinabuhi. No? Unsa man kanindot ang saad, unsa man ka inspiring alang kanato nga maningkamot ta mga igsuon uban sa tabang sa Ginoo. Kay matud pa sa Jacobo 1 bersikulo 12, bulahan ang tao nga nagaantos sa mapailubon gayod sa mga pagtintal kay sa human siya masulay pagadawaton niya ang purong-purong sa kinabuhi. Nagisaad sa Ginoo kanila nga nahagugma kaniya. No? Nindot mga igsuon ang kining saad sa Dios nga iya kining pagatumanon gayod sa mga nagaantos uban ang pagpailob sa panahon nga sila nakasinati sa kalisdanan, pagtintal sa kaaway, mga kalisod sa kinabuhi. Kay human kini ilang madaog mga igsoon unsa giingon? Dawaton niya ang purong-purong sa kinabuhi gikan sa Dios. So muni mga igsoon ang kalainan sa atong pagtuon ining kagabihon kabahin sa kasakitan, afflictions nga ang hinungdan mao ang atong mga paglapas. Kay ang pagsulay mao gihapon dunay mga kasakitan pero kana mga kaigsuonan diha makita ang tinuod, ang kasinaw sa bulawan o ang tinuod nga pagtuo. Ang importante lang nga atong maamguhan ining kagabion sa atong pagtuon nga kuno galing sa atong paglapas sa pagkinabuhi nato nga dili sibo sa atong nahibaluan nga insaktong pagkinabuhi, makasinati na ta og mga kasakitan mga igsuon, mga kagulanan o mga kalisdanan sa kinabuhi. Kana nga panahon mao kana ang panahon diin buot sa Dios nga kita makaabaton og kabag-uhan sa atong pagkinabuhi. Kana nga panahon mao kanang higayuna nga kita mo dawat sa gitanyag sa Dios nga kining kabag-uhan sa atong kinabuhi og makabaton kitag paglaom luyo sa atong mga kasalanan. Kana di ay nga mga kalisdanan mga igsuon sama kana sa usa ka amahan nga naghimo og pagkastigo sa iyang anak, dili aron siya mulayas, dili aron siya nga magpadayon sa iyahang makasasala nga pagkinabuhi, kundili magbag-o siya og usab sa iyang kinabuhi
biya sa dautan nga pag kinabuhi. So ingana usab ang Ginoo mga igsoon. Dili na to paabuton. No, basin og mangunaw na pata padayon sa kuani kay wa pa man ko sakita sa Ginoo. No? Padayon sa kuaning mga buhata kay wala pa man ko gi sakit sa Dios. Wala to nako kung kanus akon niya sakiton. Mga kaigsuonan ang kasakit nga gamiton usahay sa Ginoo mga igsoon labihang lisura. No, dunay mga tawo nga tungod sa ilahang paghimog paglapas labi na gyud sa balaod sa maayong panglawas sa unsa man nga klaseng balaod mahiagom sila sa mga balatian nga grabe nga mga balatian magantos na mga kaigsuonan. So gihapon mintas napay kinabuhi dunay paglaom pero dili na to ulaton nga makasinati tag grabe nga pagantos. Sa ginagmay pa lang ato na dayon ning dawaton, ato na dayon ning himuon nga kining kabag-uhan. Himuon nato ang pagbag-o sa atong kinabuhi. Igalag igsuon ang mensahe karong kagabion nga atong giusahan hinaot pa nga doon na tay na dawat nga panalangin kuno galing doon na may mga kasinatian sa atong pagkinabuhi, pagpangalagad sa Ginoo o sa paglapas-lapas baro nato nga mahiagom tas mga kasakitan ingana nga kahimtang dili ta magpakawala sa paglaom. No? Nga naman kay ang Dios dunay katuyuan anang tanan alang sa ikaayo nga hikanato. Sa gingon sa Roma 8 bersikulo 32 mga igsoon. No? All things work together for good to them that love God. Kung nato lamang di nato biyaan ang atong gugmas Ginoo mga igsoon. Kanang tanan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, no? Sayod ta nga ang Dios dunay plano niya nang tanan. So sa ngalan sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kita mapasalamaton, kami mapasalamaton sa inyong pagsunod labi na gayud sa mga nagapaminaw karon sa radyo. Nagapaminaw ka man asa nga dapit dinhi sa Mindanao, no? Abot na ta mga igsoon sa Bukidnon. Doon na may mga parentis Bukidnon, kamo nga taga Davao Region, pwede mong makapadimbaya mga igsoon sa mga taga Bukidnon nga nagapaminaw kanato matagabi, no? Alas 6 ngadto sa alas 7, Lunes hangtod sa Huwebes. Ang gikan pud sa Bukidnon, pwede usab mo makapanimbaya dinhi sa Davao Region area. Then, i-text lang ang atong text line nga ginahatag sa matag programa karon nga kagabion. Ang atong text line mga kaigsonan 0905-893-5385. Uspon ko ang atong text line karong kagabion ang 0905-893-5385 mga higalang mga igsoon. Okay, so sa mga nagapaminaw karon og nagasunod, no? Akong giagni sa gihapon sa sunod nato nga mga panag-uban ugma, no? Samang oras. Alas 6 ngadto sa alas 7 padayon ta sa atong programa sa tingog sa reformasyon. Onya Biyernes makigsunan ngadto sa Domingos gabi. Padayon gihapon gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 mga igsoon. So alang sa inyohang kasayuran kini nga programa ubos sa sponsor o paghatag kanato sa kagayunan sa pamilya, no, ni Doc Remilito Oy kauban sa iyahang mga ginsakupan. Atong gipanginaot nga kanunay ang maayong panglawas, proteksyon gikan sa Dios, mabatnan aron daghan pa nga mga kaayuhan labi na gyud sa buluhaton sa Dios nga atong mahimo. Og sa atong General Manager kang Sir Edwin Garing nga paninguha usab nga kining programa maka pahat kaninyo mga kaigsuonan, kahigayon, dunay kahigayunan nga makapahat kaninyo sa mga bulawanon nga pagtulon-an gikan sa Balahang Kasulatan.
O labi na yun sa atong mga technicians sa asaman nga radio station sa XFM, Davao City, Tagum, Mati, Bukidnon, o asaman nga lugar. Thank you very much no sa atong mga technicians. Ug kaninyo usab nga atong mga listeners, kaninyo usab nga atong mga viewers sa Facebook. Maayong gabi kaninyong tanan mga higala og mga igsoon. Sa atong pagtapos, atong pasalamatan ang Dios pinaagi sa pagampo. Magampo ta. Amahan na mo na akas mga langit nining takna sa kagabion, malipayon o mapasalamaton kami sa kahigayunan nga among natun-an ang mga pulong nga naghatag kanamo og dugang nga inspirasyon luyo sa mga kalisdanan, kapahitan, mga kasakitan nga among masinatian sa kinabuhi. Kining tanan adunay maayo nga tumong nga imong gi plano alang sa matag sa kanamo. Tagay lamang kami amahan sa kaalam nga langit nun pinagi sa balang espiritu nga kini among mapamalandong, among matugkad nga ikaw adunay gugma, adunay plano, labi na gyud makaambit kami niya ng kinabuhing dayon. O tabangi Ginoo ang among mga tinguha sa kinabuhi kung doon na may mga nagbalatian karon, tagay kasulbaran pinagi sa mga instrumento nga magamit alang sa pag tambal, pag-ayo sa mga giantos nga mga balatian sa pisikal. Yadto usab nga mga nagkaluya sa espiritual nining kagabion giampo usab namo amahan. Asa man sila nimo gipahimutang tagai og mga kahigayunan ang imong pulong mo'y mapabuhi kanila og makahimo sila sa pagpangalagad nganha kanimo. Ginoo, pasayloa kami, din man kami napakyas, nakasala diha kanimo. Kini among giampo sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Okay, higala usbon ko, daghang salamat sa inyong pagsunod ug pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin. God bless us. Kining huli nga inyong nabati mao'y timaan nga natapos na usab ang programang Tingog sa Reformasyon alang sa tugang kasayuran. Bisitahi ang atong website sa www.isdarm.org o ang atong Facebook page SDARM Philippines South Union Conference. Hangtod sa sunod natong panag-uban, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Jesus, magahal.